You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. So, sugda na nato. Hello! Naulahin na sad, guys. Naulahin ko mga 1 second lang sa intro, pero sige lang. I'll edit it in post. O niya, guys. Hello, good afternoon po. Good afternoon. Nangutan ako kang Darling kung asas lang mga tuon niya kay nganong ayos siya. Ayos man jud ko perminti. This is my normal. This is me. This is like my daily look. My everyday get up. Okay, What and do we you mean? publish a new episode every week. Maglakaw mi unya kay magpalit daw og toys ang among children from their savings. So, mo na siya. O sa actual mall na sila mamalit karon, guys, because something be happening in Shopee. Yeah, something be happening. Kids are scammed. They're easily bamboozled. Yes. That's why I tell my son, kung naa kay gusto, ipakita lang sa kuha niya, ako i-inspect. Kabalo na siya mag-wishlist, mag-add to cart, pero ako ra check out. Ah, okay. Oh. Okay. Medyo na-excite ako mga anak. Sige, add to cart. And then, pag abot kay, the 1,000 became nothing. Aww. Can we show a Na-scam sample? Ha? Can we show a sample of the Dili, one? gi-return na. Gi-return Oh, na. gi-return na. Na-refund na. So, Ay, hala ka. I'm so proud of you guys. yes, that's why we be going to the mall and we be getting some new toy from their, not actually their savings. Itagaan ko siya kwarta sa ihang tito. Oh, that's very nice. Oo, para magpalit og birthday gift. And then, na-scam man. So, buti na lang at na-refund. So, thank you so much, Tito, for the gift. And we are gonna get a gift, finally. That's very nice, guys. Very nice. Yeah, gusto ta mag-shoutout, no? Na ako'y gusto i-shoutout. Sige, pag-shoutout guys. Ay, unahon sa nato ni si Eden Blank. Oh, sa may gingon Eden Blank. Naminaw siya sa atong Halloween special episode. Ay, oo. Ganahan ko ato. O, ganahan sad ko ato. One of my favorites. Naminaw siya. Nya ingon siya. Wa na ko humana og paminaw kay nahadlo ko atong model kana. Ay buntag nako tiwason. Guys, sorry jud kayo kung how do kami mag-storytelling. Gwapo jud kayo pagka storytelling. Oo. Muna nahadlok yun daw si Eden Blank. Oh. Kato man tong story na gi-share ni Koy Blank. Unya mo to unta na paminaw na nimo og tiwas sa adlaw kay bisag dili siya kahadlukan kaayo na episode no pero nagstoryahan na magyapon tag makahadlok. Mga naay isa duha ka makahadlok. Tapos gibutangan pa jud nako og kuan sound effects. Nahadlok-hadlok. Nadungan ako ang sound effects and we appreciate that. I like it. Thank you. Shout out to AirPods diri sa Spotify. Kay nanawagan gyud siya sa comments. I-bookmark. Ana siya i-bookmark good ning episode mga higala makarelieve sa mga special Kugmo moments. #Kugmo moments. Nga fully animated pa. Yes. Makahadlok man ang mga ngana. Mao gyud to ang pinaka-tinuod nga horror story. Horror story man gina siya. If you experience it, mahadlok man jud ka ma-experience nimo na. So dili na lang dapat na nimo. Dapat manglimpyo jud kag ilong. Daw? Ana. So, pero di ba pag naman ikugmo kay, di ba ma-feel man na nimo kung nasa gawas sa imong ilong? Ma-curious jud ko guys. Ngano na siya? Ma-feel na nimo eh. Bisag naa sa sulod, na sa gawas, ma-feel man nimo. Oh, ma-feel na ko kung nasa sulod. Ay, accumulating. Di ba? Ma-feel man na nimo. Ma-feel nimo na. There's an accumulated amount of Kugmo inside. I'm gonna go get a tissue or a wet wipe or something. I gotta go get to a bathroom or something para malimpyo akong nose. But if it's animated outside your nose like this, you should feel it. Pero dili na signal, basig weak lang siya og sense of touch. Basig na siya COVID. Kay COVID man ka to nga time. Nga wala siya sense of touch. Mawala na yung sense of touch sa COVID. Kalain po do'y buwang.
No, apil pa rin na sa symptom. Ambot. Basin. So man, Alright. Guys, basig, ingon ni Kring Kring, siya man nag-produce karon, wala daw may uluhan. Ano siya? Wala tayo uluhan. But I dare you to, freestyle this. No freestyling. No freestyling? Ay, unsa di ay ang atong iuluhan si Kuan? Atong iuluhan ang mga life stories na to ron this week. Unsa may life story nako this week? Ako, wala lang. Wala ko yung life story this week. Guys, wala may uluhan. Okay lang sa inyo, ha? Dili mo makadungog sa kuwang beautiful voice na sa uluhan. Mga ano. Sige, pagsulti lang. Pero wala tayo uluhan. Kalain mo na, uy. Ay, kabalo na ko. Unsa iuluhan? Unsa man? Kani, sige, gong. Isa ka buok. Ako. Unsa man ako, Ay, unsa man mo, ha? Kanina lang. Sige. Unsa ni? Kanang, follow up siya sa Jen Barangan. Okay, sige, go. Go. Ay, sit properly. Put your elbows on the desk. Face the camera. Turn your body sideways. You should be good to go. Okay. Sa uluhan sa atong nagdilaab nga mga balita. Blue taxi nga nasakyan ni Kring kay recently 5 stars. Og Jen Barangan giaway og mga taga Davao. As usual. Get away imong gibutang. Get away. na autocorrect to get away. Sige, istoryahin mi about sa katong blue taxi na imong nasakyan na 5 stars. Shout out ra unta ni pero gusto na ko siya i-main discussion jud. Sige, kaya go. tungod sa taxi situation diri sa Davao City. Awayon jud ka, Kring. Ready for bashers. Bahala na mo. Okay. Ani ni siya? Una sa tanan, one morning, we were getting ready to go to school, my son and I. Perti na kong pangita sa iyang ID, wag yun ako makit Asa naman niya mong ID? Perti dugaya dyan na mo, as in, sa kadugay na mo, no? Perti na mo ka-late. Late man mi adlaw-adlaw, pero kato nga time, we are super late. Like 30 minutes late, tungod sa pagpangita na akong ID. 30 minutes late? It's not the end of the world. Kung exage jugay ka. Basta, Sige, go. Sapot na kayo ang actress. Sapot na kayo siya. Tara, manglakaw na lang tama. Ito na tag-school na walay ID. Ay, kabala ka, di lagi ka mapriso. Kaya nabala ka man siya. No ID, no entry. Nabala ka ba? No, may ding siya tasyan. Oo. Unya mo to. Ay, kabala ka. Sige na. Sapot na kayo ang actress. Na kami. Wala pa dyo'y mga taksi kay puno pa dyo'y tanan. Dugay mi naghulat, oy. Unya, naay ni atras. Ni atras siya. Hala, asa man ni siya gikan ni atras siya padulong sa amuha ang blue taxi. Okay. Kay ako asyang gipara. Detalyado kayo ang story, guys. Paminaw. Ako asyang gipara di ay kaganina. Unya, naa siya hala, salamat po kaayo. Na gitagaan ta og kape diri. Salamat po kaayo. Thank you so much. Salamat po. Thank you. Unya, ni atras kay ako alday siyang gipara. Pero naaman siya pasahero. Wa ko niya hunongi. Unya kay didto ra man niya gidrop sa unahan na ihang pasahero. Ni atras siya. Padulong sa amo. Kita ka na nga entrance. Ni atras siya. Red carpet moment. Ni anak gud ang akong anak nga. Why was he going backwards? Red carpet moment. Pagsulod na ko sa taxi. Bugnawa, oy. Lamig kay sa feeling kay nanghulat gud ka sa init. Excited ka siya mag-story, guys. Paminaw mo. Bugnaw kaayo ang taxi ay. As in, unya magtanaw ako sa surroundings. Kay lang. Unya kay the best part. Uy kay siya, guys. The best part, guys. The Weeknd niyang sounds, guys. The Weeknd niyang sounds. Kring, what if horror moment to? Nga naman. Actually, ikaw gyud to ang driver. It was your doppelganger. Drove paatras. Kring gyud to. Waka kabantay sa naong, no? Waka kabantay sa naong? Kabantay ka sa ID. Waka kabantay tanan. Ikaw gyud to, Kring, from another dimension. I found my doppelganger. I found myself from another dimension. I'm gonna drive slowly backwards. Drive. Prut. Ano? Bug na mo. Number 5. Onya.
Pro-play tag The Weeknd. Sulod mo. Ara ka. Yeah. Ang kringkay na driver from another dimension siya. Ang ana to! Ikaw to! Ako jud to siya, si Manong. Manong naman to. Kabantay de ka nga Manong yun. Kabantay ko sa naong. Ay, kabantay de ka. Dito ikaw. sa pagkanaog na namo, nabantayan ako. Pero guys, nagpatugtog siya The Weeknd. Unya ang sunod music, The Weeknd na pod. Unya ang sunod, The Weeknd na pod. Whole album. Playlist good niya on The Weeknd. Playlist. Okay. Playlist good niya. Ala, happy kay actress na wala akong kasapot. Nakalimtan ako na nabili ng ID. Nakalimtan ako na... So asa, ang pangutana man sa tanan, asa gyud yung ID na karon? Nakita na tabunan ra day towel dito sa balay. Piste man to, oy. Tabunan kaayo siya. Ilalom kaayo, buang man to, oy. Ako anang gibong kagantibok balay. Pero anyway, pagka naog pa jud namo kay mura pa jud ni action og kanta si Uncle. Kabalo siya sa sounds. Kring, ikaw ba, assuming ka nga Uncle, what if same age lang mo? Di mura man siya Uncle. Ageist ka. Ay, ageist ko. I'm sorry. Ageist ka. I'm sorry. Di ba? Sige, driver. Si driver, the Weeknd ang iyang sa wounds. Niya mura pa jud siya ni action og kanta. Di kabalo jud siya sa iyang gipa sounds. I'm so proud of you. I'm so proud of that. Gibutangan ako siya og 5-5 rating. 5 out of 5. Dapat nga na ang sundugon sa ubang taxi driver sa Davao City. Kay nga no. Ay wala man ni na plug in man daw. Hala mamatay ang laptop. Dali. Oh my god. Hala na court. Murag wala nakasaksak og tarong. Wala. Ay sa likod na kring. Oh my God! Di siya kabalong mo saksak og charger sa laptop. Guys, bulok kaayo ko guys. Ay, naka. Anyway, kaya ang mga taxi diri sa Davao, no? Igang, baho, bahog anso. Tugaw. Bahog anso. Nakasakay kog taxi padulong mig airport, bahog anso. As in, naabagani ko na sakin, bahog ihi, gyud dili lang kay angso. Ay, nakasakay po. May katuman to, bahog ihi. Napoy bahog anso. Niya nakakita dyan kong mineral water nga yellow. Ew! Nakakita dyan kong mineral water nga yellow ang sulod. Guys! Mayor, nanawagan me. Nga, Mayor Baste Duterte. Nga, unsa na, irregular rice. Standardized. Ang inyuhang taxis, dapat na regulation. Natay agency to check them. Before they can get their whatever license to operate, LTFRB or what, they have to have like a aesthetic check, aircon check, cleanliness check, even hygiene check. Nga na dapat. And naba siya sinsilyo, check. Bagbaba po ng driver sometimes. Dapat na sila strap seals, check. Dapat na sila yung ready ng strap seals sa ilang. Pero kung dili kasi makapalit og strap seals, pwede naman ito magdalag kuan guys, toothbrush o toothpaste. Manutbrush ka bang nagdrive? Lain jud kaayo diri kay ang mga taxi diri klase-klase ang company. I hate how taxis are branded differently. They have different colors, different whatever. Dili sila uniform kay lahi-lahi mga private companies ang taxi. Baste. Paminawa si Kringkay. Paminawa ko, baste. Among Mayor Baste Duterte, paminaw kang Kringkay. Sige, go. Paminaw. Nanawagan ka. Ang taxi na to, diri, lahi-lahi ang brand, lahi-lahi ang company. Lahi-lahi ang standard. Lahi-lahi color. Lahi-lahi amoy. Lahi-lahi amoy. Lahi-lahi kabugnaw. Na mga driver nga dili man agad, na mga driver na okay lang, naapoy na mga driver na tabian ra pod kaayo, di man ko interesado makaistorya nimo koy. Dapat din sila customer service training check. Kung na-feel nimo nga istoryador ang customer, okay, istorya. Kung na-feel nimo nga dili, ayaw po istorya. Kay naay uban ba na kanang naa sila ginapaminaw, brigada ba nakasagaran. Ang ilang ginapaminaw. Unya naatoy ka sa nga giistoryahan sa brigada kay abot sa mga taxi dra sa airport. Niyaw-yaw ra siya kalit. Ana siya. Alangan dili man miganahan mo tambay dira kay naama na sila. Naana sila unsay tawag ni connection sa sulod. Ang mga pasudlon dili katong nagpila kundi ang katong mga nagpark sa atbang sa Santa Lucia.
Sila ang may connection. Sila ang na-connection. So, ang mga gahulat diri sa airport, dugay kaayo nga maghulat. Lagot kayo siya, nagyaw-yaw gid siya. Ay, maubaya. So, may tubag na ko. Maubaya, mo kulabot yaw. So, may tubag na ko. Nga, lang good. Ano ba? Ko, oy. Oo. Mayor Duterte, Mayor Baste Duterte, kung gusto nimo og kanang mga tao na mo initiate anang agency nga mag-check sa mga taxi drivers, dara siya. Call me. I will quality check. Every month, dapat na quality check. Monthly. Monthly quality Pag dili check. gani sila, tan-on na to nga, surprise check. Ay, no. Surprise. Kay para pag, spontaneous, jud kay para pag open, bog, nga makita pa nimo kana, di ba ang driver's seat na ka ng bulsa sa kilid? What if na mineral water bottle na yellow ang sulod? Ew. Yellow from the ihi. Dili pa siya clear nga ihi. Kanang katong orange. Hazy. Orange. Cloudy. Kay kanang naay sakit sa bato ba? Ano ba? Kay ingana ng level. Oo. Dapat na to nang i-check. Kaya para po, pag natay mga turista nga, dili turista akong pasabot na mga foreigner, matik. Akong pasabot na turista, kaya ka na mga, nabete turista nga, gikan og Tarlac, gikan Palawan, gikan Cebu, gikan og Bohol, gikan og whatever city they're from. Mga kababayan, rapod na to. Mga kababayan na to, ang first impression, taxi. Tama dyan ka. First impression ng mga taxi, guys. Mo man ilhang masakyan, gikan airport, padulong. Sige, ingon, ang honest ng mga taxi driver sa Davao, ang honest, honest, bro, pwede man ta pwede man ta maligo, mga taxi driver. Usahay. Ang uban lang ha, ang uban. Naadyo yung mga uban taxi driver na kanang lain gudug amoy, kay di ay to, gikan pa sila natog sa ilang taxi. Mo na mo nila ilang nasakyan, taxi. kay kadlawon man to mong flight, mo to mo nasakyan nga, nagikan siya tulog, di pagsulod na mo, bog ihi ang taxi, hugaw pa yung kayo, and at the same time, baho jud. So dapat, kung honest lang ang taxi driver, nice po nung ipahambog nga, honest and mabango, and malinis ang mga taxi driver. At tugnaw. Ang taxi driver ng Davao City. Malamig. So, speaking of malamig, unsay gingon ni Jen Barangan? Tagin mo segue. Tagin mo segue, guys. Kabaluan na. Kabaluan ng mga Jen Barangan na mga trending karon. Unsa di ay? Di, ni siya nag-post si Jen Barangan. Init daw kaayo na siya sa Davao ba? Right now? Ambot kanus ato. Kanang mag-jogging siya. Alas 6 sa buntag. According sa Super Balita Davao, basahan Jen Barangan, giinitan sa Davao, igibash! Laing hugna na sab sa backlash ang giatubang sa Cebuanang vlogger nga si Jen Barangan human gibutyag nga gibati na siya tumang kainit sa siyudad sa Davao sa iyang pag-jogging sa alas 6 sa buntag. Ang maong komento ni Jen gitawag sa iyang mga kritiko nga arrogante samtang duna usab may depensa kaniya tungod kay sayo gyud mo sidlak ang adlaw sa Davao kung itandi sa ubang lugar. Kiklaro ni Barangan nga ang iyang komento base sa iyang personal nga kasinatian ug wa siya daw tang pasabot sa iyang giluwatang pahayag. Quote from Sunstar Davao. Kana ba natingala ko? Lahi-lahi di ay mo taas ang sun sa different cities in the Philippines. Wala kakapansin ka, alas 5 pa lang ngit-ngit nagdabaw. Di na ni mo mapansin, 5 tungod sa Mount Apo siguro na no. Wala, grabe na siya og mga hypotheses. Unsa di ay na wala ko kabalo. Wala gud ko kabalo kung ano na. Si co-pilot. Co-pilot, ngano man. Hala, pwede gud ka mag-microphone sa co-pilot. Karon pa ka dugay ko. Ay, mag-sign in, get started. Ako na lang kay mastorya man ako siya dayon. Ay, dili, gusto ko madunggan si co-pilot mo tubag. Kani, wait lang gud. Sige. Hey there, Cindy. How's the world of the living treating you today? The world of the living is treating me today fantastic. That's incredible, Cindy. What's adding the extra shine to your day? Spill the beans. I have a question. Like, is it normal for my city to kanang musiga ang sun og sayo versus other cities? Do you understand, Bisaya? Yeah, I get you.
It's pretty normal for cities to have different weather vibes going on, even if they are too far apart. Things like geography, elevation, and nearby water bodies can make a big difference. What's the weather like in your city these days? Nag-ulan karon oy. Nag-ulan kusog Ang kaayo. sunset ug sunrise, Ang sunset ug sunrise, nganong lahi nganong lahi laing man nasod? nganong lahi man sa lain city niya sa amo ang city kay sayo kayo mag sunrise then sayo kayo mag Unya, sunset. isa raman ta Ya, Philippines. isa raman ta Philippines nganong sa lain city na mo sa Philippines kay lahi ang sunrise lahi ang sunset nga sa Quadri lahi pud ang sunrise lahi ang sunset sa Davao City. Oh, you mean the difference in sunrise and sunset times between cities, even those in the same country? That's due to their different longitudes. Time zones cover a broad area, but cities on the eastern edge of a time zone will see sunrise and sunset earlier than those on the western edge. So even though you're all in the Philippines, Davao, being farther east, gets things going a bit earlier than somewhere farther west in the same time zone. It's like getting a head start on the day. Mo ba? Mao gani no, salamat kaayo co-pilot, maulang to, salamat pag Bisaya og tubag ha, sige daw. Salamat kaayo, bye-bye. Walay sapayan, Cindy. Basta ikaw. Kung magkita kaming taawig balik, magtinagalog na sadta, ha? Amping, Cindy. Muna to siya guys, muna to si Guys. co-pilot guys. Guys, Perminti mi kastoryahan na anak, guys, adlaw friends sa me. si co-pilot guys, nakuratan gyud ko. Sweet kayo no. Hello Cindy. Ano yun? Spill the beans. Oh. Yan gani, walay sapayan Cindy, basta ikaw kung magkita tagbalik magtinagalog na sa taha, amping Cindy. Oh. Mali imong spelling sa Cindy ha. Anyway. Cindy mo kung real name, so now you know, I'm exposed. You've been exposed long time, bro. Gani, si mong comment sa dili ni advice. Gani. I use my real name in my Facebook. Karon pa ko kabalo ana, buguag yun ako. Oy, karon pa ko kabalo nga. Kapoy manggog type kring mo na, di try na ko ng mic. Tubag-tubag ning duha. Tubag-tubag ning duha. Kapoy kig type, guys. Oh, nya mao to nga. So, karon na, PBI, nabalaan na ang sunrise ninyo. ug sunset sa Davao ug sa Cebu, natinga ko ana. So, diare nga nag-comment or nag-live or nag-post si Jen Barangan nga init kay diri sa Davao alas 6 pa man unta nganong init naman kayo diri unya giaway man siya og taga Davao kay mga kuan beta diri sa Davao mga Power Ranger beta diri sa Davao. Kanang, unsa may problema, guys? Ngano, ayaw jud itanan lang taga Davao ha. Wala man ko nasuko kang Jen Barangan maski pag mayong iganga diri. Tinuod man jud. Tinuod man. Dili ko mugawas og udto kay igang jud kayo. Tinuod ja. Tinuod man na. Tinuod na siya nga alas 8 pa lang mura nag 12 noon. Tinuod man ay mo ano masuko over po kining uban. O na ay nag-comment sa iyaha o sa Cebu di ay Jen ang 6 AM gasno pa kapamati ba? Guys. Guys, makawalang gana rin yung mga taga Davao usahay ba no? Pasante lang ko na naman dyan tayo sariling mga opinion. Ano masuko man kay Jen Barangan? Unya na apoy nag-comment diri sa Sunstar Balita Davao mismo ka-OA. Hala, kalain po ninyo. Guys, normal lang na siya. Ako gani, taga Davao ko, born and raised. I have no provinces. I have no other geolocation whatsoever. I was born here and I was raised here and I'm living here. I'm right now, right here. Igang dyan ang Davao. Tinuod na. Ngano man? Tinuod gina. Ngano mga suko man mo? Ako gani no, gusto gud ko akong mga sinina kay Black tanan pero dili gina pwede ba? Huy, lang ko yung na-remember. Gingnan ko sa isa ka former friend. Oh? Napansin ako sa mualing no, black tanan ni mo sa nino. Gingnan ko niya. Oh, mo to nga. Nakakita ko mga white t-shirt sa kumbana akong gikuha tanan para naano po ko yung white. Na, mga previous episodes, mga puros ko naka-white. Oh, mo na to siya. From my husband. So, balik sa topic. Oh. Giaway si Jen Barangan og taga Davao kay dili mi masugot. Gwapo diri, perfect diri sa Davao City. Pati ang sunrise, perfect diri sa Davao City. Order in the cart. Ay, di ko ka mahug na po na akong mic. Di, guys, Davao City. Ay, musig pangaway. Labi na kung countrymen ra ninyo. Inyong kalaban. Mura mo, yun sa mong Jen Barangan, kumuingon ko, ako ha, taga Davao man yun, kumuingon ko, iga nga diri sa Davao, uy. Awayan po ko ninyo. Wala tay, dili ta pwede, guys, wala tay word na opinion diri. Wala, dili sila masugot. Dili mo musugot na dapat perfect ang Davao City, perfect ang
Dapat perfect ang atong sunrise, perfect pud among sunset, perfect among taxi, perfect ang kabugnaw sa aircon sa taxi, perfect tanan food, perfect among gobyerno, perfect among dalan, perfect among balay, perfect ang weather, wala nagaulan. Wala nagaulan guys, wala nagaulan, pero nagaulan karon. Wala jud diri problema, walay earthquake, walay mga unsa pa na diha, di ba? Perfect diri sa Davao, guys. Ing ana di ay kalain pud ninyo. Kamo ay kulang na sila sa kuan. Palaaway gini mga Davao. Nakahinomdom ka? Wala ko kay nomdom. Si TJ? Oh, katong giaway niya ang dili niya giaway. Giaway siya. Kuan lang nag-vlog siya nga ang mga taxi driver daw Di mo ngambyo. Di mangambyo. Why sinsilyo dala? Kulang daw og 5 ang kambyo or kulang og 50 niya anes kuno di ba anes? Pero kulang man daw, giaway ninyo siya, mga taga Davao City. Except siya. ako, wala ko nangaway. Wala na mo siya giaway, si TJ. So, pila population sa Davao? 7 million? Minus 2. Wala may appeal. We don't hate TJ. We don't hate TJ. We love him. Oh. Right. Sige, go. Ay, kamo, kung mangaway mo sa kuha, muing kog igang ang Davao City. Tinuod ba ya? Muing kog dili limpyo ang Davao City kana controversial pod na. Kay di ba cleanest city. Mao ba? Wala ko kabalo na. Ha? Wala ko kabalo na cleanest city di ang Davao. They consider it to be one of the cleanest. Mao ba? I agree, but at some level nga kanang dili pud tanan. Dili tanan dalan limpyo. Naagya po ibawag anso nga street guys. Naa lagi tuos ko. Just like all cities. Yes. Siguro we are better sa cleanliness at some level na ingana. Pero dili tanan guys. Naman gyapon hugaw. Dawaton ninyo. So kung gigangan si Jen Barangan, tinuod jud probably na siya kay ako gigangan man pugod res Davao. Mo gani ganahan kog Foggy Place. I mentioned it in the last episode, right? You mentioned it. Yeah, I did. Lots of times. I love it. I love foggy places because it's the only way we can escape the heat from Davao City. Kung bitong ganahan mo laag buda ay ko igna. To ay ko ni zaman magplastikay ta dire. Ay mag-poll ta. Do you like Buddha? Ay, unsa man? Trap question man na. Do you like Buddha? And asa ka gusto mo laag? Mountains or beaches? Sige. Trip laagan. Pero unya na ni-post. Okay. Sa Spotify man ni-post. Kung si Jen Barangan mo ingon og igang ang Davao City, dili na siya angay awayon guys. Sagdira na siya. Tawa mo, sikat pa nagsamot, tas mo, kuhan pag yun na, sikat og samot, tas mo, dato og samot, kamo rin na pildi. Pildi ragyapon mo. Tama. Awaya, maybe. Para mo sikat? Dili mo ko gusto masikat, guys. Pero kung masikat ko, wala ko mahimo. Dili. Ay, sagdi lang lagi. Sige, next topic ta. Naman kay main discussion, di ba? Gusto ko magstoryahan ay og childhood. Sige, go. What's something from your childhood that kids today will never experience? Kay lahi naman ron ang panahon. Ana man gyud na, maglahi-lahi man gyud na ang panahon. Ako. What's something from my childhood that kids today will never experience? Of course, the first thing that comes to mind being a music lover is CDs. RCDs and tapes. Obsolete na. Wala na. Ay. Even DVDs. Ay, uno. Pero nakatesting mo Betamax. Sila wala. Basig na tayo mga listeners ba nung medyo younger millennials and they've never seen a VHS or a Betamax. No? Basin lang, no? That's my contribution for this topic. Ako kay related pud ana. Siya man. They're never gonna experience manually recording your favorite songs from the radio. Oo, mag-atang. And getting annoyed that the DJ talks too early. Gani. Masapaw sa imong perfect recording. Unya, dugangan pa dyan na nila o kanang sarili nilang branding. Meow. Pero wala man kayo na nauso sa una.
Pero kato lang ang kalagutan sa una kay mo istorya pa sila niya, isugod na nila ang song, paghilom na. Unya mo paghapit na mo man ang song, mo istorya sila. Paghilom sa. Mo to. Dili na mahitabo sa mga radyo. Dili. Radios will have to DJs always has something to say in the beginning and the last part of the song. Napa isa. Unsa man? Napa ko'y contribution. Unsa man? Dili nila ma-experience karon. Uh-uh. Manually writing the lyrics to your favorite songs. Manually writing the lyrics to your favorite song. Oh, yes, of course. That's Play. Right. Shh. Play na po. Pause. Right. right. Play. Pause. Kanang mga bone thugs and harmony. break down. Steady breaking me on down. Steady breaking me on down. Sulat. Sulat. Niya pagaman sa isugod ana. You called yesterday. You called yesterday. Stop. You called yesterday. Play. And basically say stop. Unya wala pag yun mo to nakuha. Unsa ganito? Rewind. Mga nonchalant na word nabi diha. Oo, tama. Diba? So mo nang nonchalant. Nonchalant. Wala makakabalo kay we don't have Google. Wala Google. Wala tay mapangutan-an na Copilot. Mga to misa kuan. Mangita pa mi og thesaurus. Dictionary. Natay dictionary sa balay sa una. Na. Natay thesaurus dictionary. Thesaurus, rhinoceros. Dili na nila ma-experience karon kay ngano. Dali na lang kayo. Wala sila thesaurus. Ay, wala sila thesaurus. Wala. Di sila kabalo sa ng thesaurus and atlas. Kay kuan naman and ron. Dictionary. Google naman ron. Google naman ron. Di makabisaya pa jud ka kang Copilot. Wala na. Obsolete na thesaurus ug atlas ug dictionary. Kay mo kuan na lang kang Copilot. Define nonchalant. Define exuberating. Gani no. Yeah, guys. What nalang ko iingon ba like katong mga tigwang pasatua like boomers. Moingon man na sila. What's something from our childhood, mga boomers, that millennials will never experience? Siguro vinyl. Kaya naman tayo vinyl player sa una. Natay vinyl player sa una kring kauban atong akay nga speaker. Pero wala nako siya na. Dagan kay tag vinyl, di ba? Dagan tag vinyl mo stack. It's like a library of vinyl. Pero wala na ko na experience na mag-play kay guba man yata to. Guba to siya. Wala ko naabtan nga nag-work pa siya. Nice to siya. Pero wala ta kabalo nga it will be priceless. A classic. Ngano gipanglabay. Kuanto siya kana we took everything for granted. Sa mga vinyl sa mong lolo naman dito siguro ang uban. Napa daw ingon si kuya napa daw dito. Sige, gwapo na siya guys. Asa lagi to akong Linkin Park ug Westlife na tape lagi dito ba? Napagyud ko Teban and Goliath na tape sa una. Sa to? Security guard. Oy, na mga comment. Ay, si Tear Blank. Hello, Tear Blank. Laser disc pa. Laser disc? RIP. Mo pa na ang tawag sa CD sa una, laser disc? Mo ba na? What night child craft food? Ikaw, saan mo na? Saan na check craft? Child craft? Ay, saan na child craft? Ito, bagon ka na to doon. Murag ungo. And then, ang mga bata karon, 'di ba, ang ilang mga experience karon kay kanang ilang assignments kay mag-Google, mag-Copilot, mag-YouTube, ano ba. Pero sa tuwa sa una, mag-assignment is wala jud manumano jud guys. Wala. Pero kung naay resources manggaling nga maduan, it's the library. The library and we couldn't find anything sa library. Uy, ma-distract ko sa library kay dagan kaayo. Di syempre kay moadto ka dito, ay may assignment moadto ka. Tapos dagan kayo gwapo nga libro nga basahon nimo kanang ma-distract ko. Di na ko malimtan. Nadyo ko yung mga libro sa Ford Academy. So sorry. Sira doon nabita mo. Kana Ford Academy of the Arts na school sa Buhangin sa una. Nagsira na sila guys. Pero that was my alma mater sa elementary. And I borrowed some books. I'm sure I didn't return some of them. Pero wala mo giuli. Some of them probably. Pero di ko makalimot. Dahil ko gibasa nga libro gikan diha. Nagan ko gipanghiram. Alam mga wala. Dito na ko first na read ang Fish and Chips. Fish and Chips? Sa mani?
Fish and chips. Na-read lang na ko niya. Ang mga libro sa una kay, ang uban, walay graphic, walay images. So, fish and chips. Fish and chips, buang. Wala lang. Reader man mi sa una, guys. Basta millennial gani, you have no choice. You have to be a reader. Wala mo kay choice. Reader. Reader jud. So, I think we're the last generation to read. I think. I like that. We're superior. We're better than you. We read. We read textbooks. We read everything. May lingaw. I mean, someone me. Mag-read me. Kids version of encyclopedia dito sa una. Nas among school library. Ay, encyclopedia po dako ang ganahan. Nami mga encyclopedia, guys. Sa atong mga library sa una. Encyclopedia akong ganahan. See, a husband, nais sila encyclopedia silang balay. Hantud karon. Ay, di ba naaman na yung mga ahente na magsuroy-suroy, mamaligyag encyclopedia? Hulug-hulugan ra nimo. Ang atua sa una, kay gibalik ni mami, kay pobre man ta sa una, no? Wala na niya nahumanog bayad. Pero may nalang bright yung mga anak, dili na kailangan og encyclopedia. Na-rescue ta ka, ma'am! Na-rescue ta kami. Unsa pa man, ang mga dili nila ma-experience. Naadere, ana siya, kuya mo po niya og username, oy. Unsa man? Si Stupid Fok. Stupid Frock. Ana siya, having to remember everyone's phone number and also sharing one phone with the whole family or house. Hard to imagine doing that now. Only one call at a time. LOL. Memorize pa ko sa atong telephone number sa gabi. Ako fun. Sige daw, dungan daw takong tinood ba yun? 1, 2, 3, go. 2410935. Wala! Tawagin ninyo, guys! Tawagin ninyo kasi mo tubag. Kinsa kay mo tubag ron. PLDT to. Hala, sorry kayo kung kinsa man ka kung gi-recycle nila ang number. Gani. Basin na yung manawag ang uyab di kuya. No, nandyan si Chester. Charlo. Babaan ni mo ang uyab ni kuya? Ulo ba babaan? Yan! Ano po na nawag? Ano ba? Not just one person, but Ulo 2 and 3 girlfriends at the same time. You're exposed. Diluwi, wala na. Ay, bot na. Sa una ba? Naamang yun tayo mga kairing-iring sa una. Ako, ma'am, I'm exposed now. Na ako'y kairing-iring man, unya, ulaw ka, kabalo man po siguro mo, kay, ang phone na sa sala. Kabalo yun mo, mga muadto ko sa sala, and everybody's going to hear our conversations with my iring-iring katong high school. Like, everybody can hear your conversations. How awkward is it now? Wala, may privacy sa una. Wala privacy sa una? Wala. Kanya, ni ana man to si kuan sa una, kanang akong igagaw. Nanawag kuan. Tapad mi. Gusto rin. Kanya, tapad po. Kinsa pa na akong kauban ras balay, kay naasa sala gani ang telephone gani, no? Awkward ana, oy. Gani, nga naman yun na. Funny, it's funny. Tapos, kailangan mo memorize ang number sa mga tao, ana. Si Naknak sa una, akong husband, wala man ko yung cellphone. Tawagan ko niya sa telepon. Tawag siya sa payphone. Kaya wala man sila telepon. Sa payphone? Tawag na siya, hello. Pwede kay darling. Wala. Ako good. Pakiingon lang nga, nagulat na ko diri. Padulong na nga! Batang dayan. Maldita kayo. Ay, napakoy na inumduman. Ansa man? Sa una. Kanan about telephone. Ansa man? Nanawag no. Anak ko, hello. Muna siya, hello. Hello, bata pa man. Sige. Kanya, anak siya. Dahil sa Davao Light ni Day, paliho pa ko. Sa Davao Light ni Day, paliho ko check sa inyong metrohan, be. Nga naman. Kung nagdagan pa ba? Ay, kabalo na ko, ana. Yung mo na nag-iingon sa ako, Yung mo na nag-iingon sa ako, Yung mo na ako? I-check sabi kung nagdagan pa. Na-assure authority ba? Asa man na metrohan, mo ko kabalo. Tanawa na, anak, sa mga poste ninyo. Tanawa na, dara. I-check na ko. Dagan ko sa gawas. Nilagan ko sa gawas, ha? I-check na ko. Tuyok-tuyok pa pa. Balik ko sa telepon. Hello? Saan man? Nagdagan pa. Ang metrohan. Ano siya? Gukda. Pagpagin ako man ng joke. Sige na siya katawa. Saan pagkasabot? Ako, itong uncle. Wow, ito si Tububoy. Rest in peace. Wow, Binuangan rest ra in ka. peace. Binuangan ra ka. Lagot ka, ayo,
Ako ma-remember po ng mga telepono kay daghan tag ma-remember ng telepono. Oh. Ako ma-remember atong slingan sig tawag. Yan naman manawag. Mag-spam call sa atua. Ay, ano naman? Kay ambot niya, mag-spam call lang siya. Sig panawag. Ay, naka-crush guro na sa imo ha. Katong naka-crush mo ha. Ambot lang bitaw. Basta kay sige sig panawag saban ni mami. Ikasaban ni mami yang gi adto dito. Ingna si kuan nga dili sig panawag. Maski wala gumi kabalo kung siya ba jud ang nanawag kay di ba na mo tingog. Spam calls kay kanang hello niya di mo tabag mo na lang. Di ka creepy ana oy. Murag tala. Drop call ana. Chok. Na at one point nagka-caller ID man ta. So nabalaan jud kung kinsa to. Mo to siyang naitabo. Anyway, unsa pa man ang mga dili ma-experience sa mga kids karon na almost on the daily gina-experience na to. Kani being able to be gone for the entire day in the city, out on my bicycle with no cell phone and no way for anyone to get a hold of me. Just out living life for the day. Just be home by dark. You're out. Tinood na siya. You're out. Your mom cannot contact you. I think we've discussed this before. Kana lang specifically. Like even if you don't have cell phones, as us millennials can meet. Kay kanang ingana ba misa kong husband sa una. Daman to time na wala jud mi mga cellphone. Katong sa way back 2005, 2006. Way mga cellphone pa, landline pa lang man po atong time. Magkita mi, magsabot lang mi the day before. Like, ugma, magkita na po ta, let's say sa Juan Luna Street, 3 p.m. With no further discussion whatsoever. Basta kay pagkaugma 3 p.m., magkita yun mi dito. Ingana ra na siya kasimple, guys. Sa unang panahon. Ingana ra na siya kasimple. Dili na siya kanang kuan. Kailangan og cellphone. Karon masking na cellphone, halos di pa mo mag-abot. Bago lang na naitabo. Katong last week, di ba nag-live ta? Tapos ayun ko, mulakaw ko kring kay mag-meet mi sa akong friends. Kay kuando mi mag-eat all you can. Ay kanang samgyup. Usobe na. Usobe na sa Pilipinas kanang mga samgyupsal restaurants. Nagsabot mi nga 4 p.m. na ana dito. And then na-move to 5 p.m. Naanak ko dito 5 p.m. Wala pa sila, nangabot sila around 6:30 p.m. Amazing. I'm so proud of your friend group. Nagani mi group chat. Nagani kuan. John, if you're listening. Gipangalan. Si Don ug si Miri ug si Adson. Mga hinayan kay Mang Lihok. And so, pero all is well. Nagkita naman gyapon and the day went by very, very well. But it's just, showing you a contrast between katong way cellphone, magkita jud on time, pero katong na yung mga cellphone, wa jud pag-asa. Ay, no. Tama gyud na. Tama man jud na. Sige, what else do kids can't, what else sana buhaton sa ginabuhat nato sa una dili ma-experience sa mga kids. Kani dashing to the bathroom during the commercials and hearing your friend shout from the living room, "It's starting again!" Naamang gyapon na ron? Naron, di ba pwede naman nimo i-pause gudron? Sa una kay wala may pause kasi sa TV. Ay, dili. Sorry, mali ko. Sige, go. Wala day naron. Kay pwede ra day i-pause ang mga shows. Pwede ra i-pause ang mga show karon. Unya, sa unang panahon, kahiuna kayo ka, pero thrilling na kayo. Thrilling na kayo. Unya, pag commercial na, dito pa ka magdagandagan mong tanan, unsa pa mo, mag-CR pa mo dara. Unya, dapat makabalik mo before the show starts again. Gani. Wala lang, makarelate lang ko anang time ba, kanang karon na niha, karon dili sa una, kanang mag-play good kag YouTube. Tay, nagtanong kog Tiny Desk. Yan ay mo play commercial og kalit. Dapat, para madaog ko, di ko mutan-o sa commercial. Mag-CR sa ko, guys. Or magluto ba ko. Padayon, basta di lang jud ako matanawan ng commercial. Kanang akong algorithm na ko kay, kuan biya na, buskag. Buskag mo algorithm. Walay niche na, guys. Diretso na, from software to gambling to, maski unsa mo mong topic diri, siguro madunggan
sa akong cellphone or Copilot is literally snitching upon us. gani. So mas sa atong topic diri niya. Kung sa topic mo nimo gawas. Sumbong na ni Copilot sa mga advertisers. Moingon ko gripo, mag-show na po ng mga gripo. Moingon ko shower. Moingon ko mantika, mag-show mga mantika sa akong mga ads. So, ano ba, kanang para dili madaog, magkuan ko kanang, I will look away and do something else. Nanabaya daw, moabotay nga technology. Ano sa man? Pag mo look away ka, ma-pause ang advertisement. Grabe, oy! Moabotay na nga technology na. Uy guys, saba na po mo. Close the door. At ngayon niya na. Uy, grabe po. Uy, kay nabayay technology ang Nvidia. Karon nga kanang ambot ko sa Nvidia ba na kay karagong mga vlogger. Nya mo tanong mo dyan sa camera para sa ko Karon nagtanong ko sa imo. Pero na technology ang Nvidia nga ang imong pupil or the iris or some what is this called? Kanang black. Kanang brown eyes nimo, green eyes, whatever iris eyes. Guro na. Even if I'm looking at you, it will still look at the camera. Kalain na. Kay para murag ang purpose niya is to help vloggers who are reading from a script, from a teleprompter. So diri ang teleprompter niya medyo layo, dili kayo kutahay nagbasa ka unya nadiri ang teleprompter sa kilid. So dili kayo kakatanon sa camera, but with that technology, you can read your script from the side and then your eyes are still looking at the camera. Lain na Yes, I've learned that around 2022. So, advanced na siguro na ron. Kay 2 years after naman. Lain na Naing na kuan guys, technology guys. Pero ang imo ang gi-describe baka nang habang nagatanaw ka sa imong iris. Tanaw yap. Sa camera. Nagani. Murag nalipog ko ato sa. Pero para lang to siya sa mga para sa mga naay ginabasa di. Para lang to siya sa ingana. Ay po mo pag binugo. Kanipod si kring-kring. Era po kaayo ni siya. Alright. What else? Playing video games, having no idea where to go, and having no tools to figure it out. Dagan kahit ang mga video game gina-play na kanang wata kablo asa mo adto. Walay onboarding ba? Walay tutorial. Walay guide, walay cheats. Wala. Like kanang unsay buhaton next. Wala. Sa una manula ta og kanang di na ko malimtan no, ang favorite moment nako kay kanang magdula akong kuya sa unang panahon ba. Magdula akong kuya og kanang mga horror games. Nya mo tan-aw lang ko. Gani kana. Mana akong mga ganahan. Unya, unsa to nga kuan Resident Evil to na game? Wala jud mi kabalo ko unsay buhaton next. You figure it out. You work it out. Si kuya ang magdula, kami man lantaw sa likod. Di kita ang coach. Pislita na. Tanawa daw na. Dito, ana. Sulod diha. Naagyo to certain. Wala pa nimo na baliki kay wala pa nimo na agyan. Ana. Daghan kaayo siya og coach. Resident Evil, Silent Hill. Unsa to na game nya naa pa siya naatoy certain good na stage ba na wa gyud kabalo unsay buhaton guys, next. Guys, pangitaar gud na ninyo ng karaan na kay na game wa joy guide. Ako pero nahuman nako siya no this 2020 katong pandemic. How did you play it? Kanang emulator. Kay gipangitan ako kay grade 5 or grade 6 ko ginadula na sa PS1 yan na may PS1 nga tindahan ng sa may Buhangin ba ginadtuan na mo ni Kuya Kois sa Carnation. Sa Carnation ginadulaan na mo na diyan yan. Na sila dula nga D. Google Just the letter D. Google horror game na siya sa PS1 PlayStation 1 game. Na frustrate ko kay naniguan ko wag yun ako na nahuman nga game. Wa ko kabalo sa ending mystery horror manggod to niya. Katong pandemic, dagan man kitag time na undang beta tanan og work. So, what I did is I searched for it, emulated, then nakadula ko, nahuman dyan ako siya. Dan, what do you think? The graphics are very hard to... Pangit ka! Minecraft na, mas worse pa sa Minecraft ba? Gwapo na kayo na sa una ba nga, by our standard sa una, pero karon mo tanaw ka pangita, graphics eh. Gidula yun ako na, dagan kay ko gibalikan na mga game nga humanon ako ni Biki wala ko ni nahuman. Bomberman wala nahuman sa una. Sa una wala ko nahuman ang Bomberman gihuman ako siya tong pandemic o katong
Sa pa akong human na game. Naku, gipang human na game. Ay, Island Adventure? Islander, oh. Kanang murag sa Super Mario. Kanang gum. Gani. Kanang nagdayaper muna. Nagdayaper. Niya, guys, gidulan ako siya tong pandemic. Wala gyapon ako na human. Lisod kaayo. Lisod kayo mga dula sa una, oy. Lisod kaayo siya. Okay, kay ko no. Lisod kaayo to mga dula sa una, dili ka kalapos. Grabe. So mo to siya, guys. What else? Kaning isa, having to come up with your own entertainment. Just you and the neighbor kids and your siblings trying to find something to do with the endless days of summer when you couldn't sit inside because your mom didn't want you underfoot and pestering her for things. Everyone coming up with and negotiating for their favorite ideas until you all agreed on something and then executing that plan and then repeating the process over and over again. I think it was good for us and kids don't really do it anymore. No, they don't. They don't do it anymore and na ko yung mga core memory ana. For example, dito na ko natun-an nga nami silingan guys nga kanang kabalo siya magluto ba. Pero pareha siya edad nako. Pero usa pa bang edad nako to grade 3 is 9 years old, right? 9 years old ko di ko kabalo magluto no. Pero siya kabalo siya niya dula mi asya gisugo ko niya mangwa do ko og kanang malunggay. Nangwa og malunggay niya. Na sila kamatis daan, gislice. Kato lang, kamatis ug malunggay, nya naay ka ng karaan gud nga used good na can sa sardinas. Gipatong sa bato, nya naghaling dito sa ilalom og kahoy sa bato, gipatong ang can of sardines nga empty, gibutangan og tubig, gibutangan og katong malunggay nga akong gihagpat og ang kamatis. Giserve na mo sa mo mga bowl. Gitilaw-tilaw na mo lami boyo. Dito ko nakatuon nga ay mo na siyang sugod sa mga tinola moments. Tinolang tubig. Kamunggay o kamatis. Nalingaw ko. Core memory to siya. Lahi po na akong core memory. Asa man? Kay kagubatan ba ya ang ato ang childhood home? Dito may manaka tanan. Uban ta or dili? Lahi akong kauban. Asa man? Manaka dito sa bungtod. Hantod maabot sa pika side. Yeah, siguro, dugay ka ayaw minawala. Kita mi halon, apas naman niya mo ang mama, si kuya, akuan, o si kuya. Nangapas sa mga adults. Nangapas sa mga adults. Kay dugay kay mo. Kay abot, kay asa na daw mi. Ay, naglingo-lingo raman mi diri sa forest. Sa forest, basta kagubatan sa likod sa palay. Kay, mo na ang amo ang entertainment, kay wala entertainment. Buhay ka, nothing to do. Napakoy isa core memory. Akong childhood BFF, Paula. Shout out. Paula. Mo'y tigkat-kat og mangga. Ay. Nya magdalam ko anag malong. Kung wala gyud ko dala malong, sanina na lang nako ana. Sando darling. Tigsalo ra ko. Okay. Mukat-kat man na siya niya mo panghulog niya tong mga mangga nga kanang mga buwak liso nga mangga lami kayo. Oo. Ipanghulog ra na niya ako tigsalo. Ipagkaman, panita na muna tanan, isa kaplanggan na nga mangga. Miyana, oy. Hurot na muna sa una. Miyana, oy. Naglaway na ko. Miyana, oy. Lami kayo, no? Naglaway na ko. Miyana, oy. Lami kayo, no? Naglaway na ko. Manaka og mga bungtod, manaka og mga punuan, ana ang mga lingaw sa una. Wala mabay. Entertainment. Entertainment. Anya. Asa pa man? Maura to, ako ma-share na ka ng resonates with me. Yeah. Really nicely. Yeah. Yes. Maka-remember mo guys, ginapasayaw mo sa mga party? Ay, God. Millennials, everyone is a victim. Every single millennial has danced. Akong kuya gani, nakadance po na, ayog, exposed na kayo din ay. Ning dance po na, og katong wifey nga song. Ay, wifey ba to? Dili. Too close di ay. Baby, when we're crying, I get so excited. Nagsayaw sila sa stage, guys. Sa Food Academy. Sayaw akong kuya. Ako daghan kay kong sayaw sa Food Academy, guys. Uy, nag-choreograph po doon ka sa amo, Mo ba? Nag-choreograph ko? Westlife, when you're looking like that. How
am I supposed to leave you now when you're looking like that? Oh, nag-choreograph ka sa amo kay sayo na mo sa musilingan nga dato. Ay, dito. Nice to siya. Dito sa insect. Sa insect. Kung tagyag butilyahan. Specific kayo. Nga. Diba, nakasayo mong tanan, no? Nakasayo po me. Ana man na. Ang wala ni sayaw, wala na invite sa party. Uy kayo siya, wala siya ga-invite. Nagunsa kaya siya kung wala lingaw sa unang panahon ba? Nagunsa kaya ang mga kuan? Basig rich kid. Basig na siya computer. Sa bagay po, no? Sa bagay. Na ako'y ma-remember pa, isa pa. Speaking of computer. Na sila computer. Kay ilang, ang kuya niya, katong ningon, pobre! Ba? Mo to siya. Katong mismong ningon, pobre! Katong mismo siya, na siya computer, kay iyang course, ato nga time is computer engineering, manyata. Tapos na siya computer niya. Sometimes, wala siya sa balay, agaron ko sa iyang mga manghod, na friends na to at the time. Diba, friends ni mo tong yung manghod, friends ako ang manghod, ano ba? So, pato ni dito magdula, may pinball. Sa Microsoft Windows. Pinball. Lingaw na kayo. Pila po ka oras ma-spend, ana ba? As in. Na-realize na ako, na dito may magtambay, sa ilahang computer kung mabakante ba. Kunya, dito na ako na-learn nga, dili di ay na pwede ibtun sa saksakanan ang computer dayon. It has to be shut down from the thing. Dito na ako na-learn. Now you know. So guys, diri ra ta kutob. Marag diri ra ta kutob. Diri ra ta kutob. By the way, we have already published the episode 32. Unta maapas na kring episode 33. And then this is now episode what? 34. So, yes, we have come a long way from episode 0. Yes, and from nothing to something. From nothing to a little bit of nothing. No, a little bit of something. A little bit of something. Sama na siya, ay. Basta proud kayo mi guys, nga masking wala dyan mi pulos, pero at least, di ba, naka-resonate man po mi sa audience, sa uban. Wala gani mi have you noticed that I didn't invite my friends to like my page? Dili ni advice. Wala ko nang invite. Kay gusto na ko organic kayo, bahalag very niche kayo ang tao nga kanang mag-like lang, pero at least wala ko gi-invite. Nag-like yun siya, kusa niya nag-like. Because they specifically looked for it. Or they specifically like our content. It's, ang dili ni advice lang content is my kind of content. Ang gusto na mo, kato June, amo ang audience. Kaya useless kayo mang-invite, guys. Niya na kay 3,000 likes and then 2,900 of them don't like you. Maugani, useless. Useless. So, katong mga nag-follow sa mo, although 100 plus lang na for now, pero kabalo jud mi nga. Take paminaw. And actually, Kring, sa Facebook man akong basabot. Sa Spotify, almost 300 naman natong subscribers. Amazing! Yes! Kinabi yung ubang tao walay Facebook. Gani, so Spotify lang mami now, very private person. They have no social media. And I acknowledge that. And that's good for you. We love you. And yes, we love you. And so, we are very, very proud from having started with nothing and then now we have something. Yeah, from naan sa saan. Episode 34. Yes. Kabalo ba ka? Wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Siya. Why do you want to record anyway? Ano mo anak? Niya. Why do you want to record anyway? Ano? Because Tita and I have to record something to post it for our podcast, remember? Ano siya? Why do you have a podcast anyway? Kuan gyud kaniya Kring kanang HR gyud kaniya. Kanang question kaniya one by one. Go. Unya anak ko, because Tita and I like to talk. Ano siya? You can do that without recording. You can talk without recording. Gitrap question kaniya. Next. Well, we like people to watch us. What? Ana din siya. Well, it's not working. Gamay na ba itong subscriber sa YouTube? Ikaw lang po ng bata. It's not working na. Babunali ng bata. Dali ay. Ano siya? Kaya mabala ka dyan siya sa itong subscriber sa YouTube. Ginga naman dyan na. Ging naman ako siya. Ginga naman dyan na. Si Mr. Beast asa din na nagsugod. 0 din na siya nagsugod. 0. One, pila na yung subscriber ron?
200, 300 million? Wala. Oh, kutay, 200 million yung subscriber. Oh, they nagsugod siya sa 200 million. Oh, gani, no? He surely started from zero. Everybody started from something. Yes. From nothing. Yes. Si Kwadya. Si Gary Vaynerchuk. Oh. Gary V. Si Gary V. Yes, Gary V jud siya. Gary V jud ang iyang nickname sa social media. Yang signature, Gary V. Gary V. Oh, Gary V. Nagsugod na siya YouTube, guys. Dugay na, 2006. Tapos, nag-upload siya og videos daily. Nag-review lang siya og wine. I don't know if it's daily, pero frequent yun kayo siya mag-upload. Nag-review lang siya og wine. Kani nga bottle, I'm gonna taste it. Yan, mag-comment siya on say taste, ana. And look at him now. I'm not saying he's a really, really good guy. He probably has a lot of flaws. Pero ang hustle niya ba, the way he started with nothing is very inspiring. Let's admire the hustle, not necessarily the man. We don't care about the man. Just I don't the care hustle. about the man. I just care about the process. I know it's a tough process, but we'll get there. Tell that to your child. Yes, I'm going to. I've been telling him. I've been telling him. Don't worry, I'm gonna explain. O gani. Hyper kay me guys, no? Order in the court! Kasi mahug ako mic para sa una ba? Alright. Guys, walang to kay mulakaw mi, mo ato kog mall, kay mamalito ko mga anak og something for themselves, kay nakaipon sila from their savings and the other one has money for gift. Congratulations! Yes. Sa next episode, ang gusto na ko may tabuunta ba kay mag-interview na po guest, pero wala mga tayo mga naka-line up, no? Wala tayo line up. Pwede na to i-interview ka diri ang atong mga bana? Pwede po. Ambot lang kung manugot sila. Yun na manugot. Lisod kayo. Naka-timing man sila nga ang mga asawa nila kay mga hyper. Naka-timing jud sila. So guys, baon na to guys. Salamat kayo, magkuan na ta. Vote in the poll. What is the poll? Katong triple agan. Vote in the poll! I want soundtrack. Sige, usab. Okay. Vote in the poll! Asa inyong trip laagan ng mga taga Davao? Mountains or beaches? Og ang pangutana! Unsa ang inyuha mga childhood experiences na murag dili na ma-experience sa kabataan karon? Comment mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app. Dili ni Advice! Og basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us, don't worry. Submissions are anonymous, di mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. It's a real website, guys. It's a real website. Yes! Okay, goodbye, guys. Thank you so much to all listeners. We love you so much. Bye!